Matay to nga akong baka gahapon, ako di mamatay. Namatay na ko. Ampog sin nun bataay no na. Salamat ginaga. Wa mo mamatay dayon. Ingong sa kampon. As mayog tikmo-tikmo mo tani. Ase, bulitay. O kinsa di ka makatubag sa muntik mo, bulitan ka. Oh, sige. Yaw. Di sa ko makatubag sa muntik mo, bulitan sa kunin mo. Oh. Bantay di. Ako yun na. Oh, bantay kini kaldiro lagi. Harap lagi sa mga namin lagi. Bantay katubag ako na. Paasa yung lapitan, marang bilat. Ah, bilas na siya. Ako na. Ako na bawal. Unsay sakyan na magkutumon ka? Oh, ga? Unsay sakyan na magkutumon ka? Sisakyan ako gutumon ko. Oh, ganang gutumon ka ba? Ay, hindi makatagan ko na. Aw, mo bulitan ko di wala. Ha? Oh, unsay sakyan na magkutumon ka? Ako sa gutumon ko. 1 2 Kaldero. 3 Kaldero. Yung sakyan na gutumon. 4 5 6 7 8 9 10. Bishop! Oh, Bishop! Unsay sakyan mo gutumon ka? Gutumon! Ari ba, mindset ah! Wang ano? Kalum, di kikag memory eh! Ayaw. Ayaw. Ikaw na saan! Para makabawas ka! Ay, kasa na mo kay. Okay. O siya mo daw. Nayaw sa kataw? Oh. Nayaw sa kataw ba ganyan? Ningdagan siya ba? Ningdagan. Ya, pag abot sa abot. Abot sunan. Ningpong ko man. Nga naman ah. Ay, alibang. Uno ah. Dos. Tres. Cuatro. Ayaw. Cinco. Cuatro. Ocho. Ayaw. Kitang pisa. Oh, go. Ikaw na saan? Nay, usa ka kuan. Doon. Ang kaya tigmuan eh. Kuan eh kita sa kung katigwangan sa kuan. Oh. Diyan, bitang binuwang na yung mga para makabawat ka na ako. Ang hinoon. Manunuhan na? Oh, Diyan. asa man ang utlanan Diyan. sa bangaw? Dati rin utlanan bangaw. One, Utlanan sa bangaw. 2, 3, La. 4, 5, Ba? No. 6, 7, 8, Sa 9, bangaw. 10. W! No. Ano sa po yun? Sabi. Daray! Dara si Munuri. Wala yung tanan. Ah, minarunong mo mo ah. Wala mo ta. Dali style mo. Garuay ta. Mahimayang ka niya. Binuam sa na yung motor yun. Tinarungan niya ito. Mo, binuam. Wawayo utlanan. Ay, klar ka inana. Natabagan pa ni mo. Ingana ba yung mo itong wawayo utlanan niya? Karoon. Inganam ko niya itong wawayo utlanan. Karoon. Inganam ko niya wawayo utlanan ng bangaw. Ako sana ito mong wawayo. Apa ito buwang bay? Siyang, tingko ang bangaw wawayo utlanan. Binuam ko na yung mga. Saan mo bay? Huwag pa rin utlanan bangaw. Saan ito buwang bay? Buguya ito. Ikaw niya po? Palagi. Ikaw na nagdudua raman ta. Ay, karatan. Oh. Utang mo pihang may unod. Nanay luping away unod. Binuang naman sa nimo ha. Sanay mo. Nakuha na imong tigmo-tigmo oy para lang magkapunta na ako. Sampak. Nanay luping away unod. Kadak ko binuang sa nanay mo eh. Labay kong kaldiro na noy. 10. Luping away unod. Tena. Gini na ka lang sige joyo nga nagsulat. Ah, wala pagtiga mo kon dito ka 10. Wa ba ka magsukot sa unon dito ka 10. Una na naman. Ah, may binuang di ko. No, lanan. Isa to. 4. Luping away unod. Ay, saan ko suga na imong kuno. Ah, magtawa na na yung gusuga na yung bagay. Bang Ikaw na eh. Ah, buang. Aulig, buwan. Buang. Buwan. Ano tinawag yun? Ano ba yung away? Buwan. Shout out ko sa mga mekaniko dia sa Atbang nga mga apo ni Alice mga Espinosa. Jari Espinosa, shout out ko kanimo idol. Shout out ko sa Mediator Barcos sa Batang Lanao. Shout out ko nimo idol. Shout out ko sa among mga fans sa tanan. Fans! Kadro di mo. Oh! Idol.
like, share. Salamat mga idol. O ako naman, kini shout out ko sa tanang mga taga-Katuod. Shout out ko sa tanang mga igagaw. Guys, support my Facebook page and YouTube channel. Thank you.